Sakit kay puglubi. Kaya niya sa tanggo kaya lang mukuan ba? Okay. Musay ni. Kaya gusto na ba nagmo? Wala yung mga ikuan sa una ay pangiso. Unsa karon kay nalipay kadto ko kay mga tubig suba. Ay, ligid ko na dito. Hala, ini ko ikaw. Sa kog betugtog. Nabis na sa mayag hiwa sa among utanon na Diya kay pakbit tagamang bawnon. Unsa ka pang gusto? Mo to may sukan karon suba. Tanaw naman ni unsa. Ready na mi. Mo to na may suba das maya da, mag-drive unsa da ha labo na Serlin. Sa kabangkat. Unsa da gamang bawon da. Magbawo mi kayat na pud mi dito maniudto. Asa dagang kalo? Excited na ko. Unsa magkita-kita man tanin unsa guys, inagamot na. Pakita mo nos view na to suba nila sa Gareth Garcia. Naghabat ko sa tindahan ni Ate Ami dia. Tigtanaw man ko nun siya sa vlog ito Ami. Yara. Guwapa pud. Li na. Ang sa Ate Ami taga Garcia pun siya tabuan. Dagan ako kay gusto tabuan. Uyab na dyan ni Ron. Agay, searching for another phone na pa ni device. Tara ba ko? Kano sa kauyab? Ang sukoyon. Ay, di na una na miskiyag abot. Andiyan na mga nagsuba na among labhanan na. Pwede masanitas. Aman. Muasok og masanitas na yung masanitas na. Kaya labo mong masanitas. Kaya na kani masanitas. Mana? Sapsap pa na ka. Sapsap pa. Kaya gasag masanitas. Lami di. Di aragin sang kabyo dari. Ganahan ko. Tapos bato ng katungtong. Mura ko dari koan. Renas kapatuan. Hindi na ni may manglaba. Arang kasagag tubig sa ibabaw. Hindi arang pagkatang kabugnaw. Nani ka sa dari. Giganahan ka ko. Hala. Balag may ito. Basta kay makalako na rin silang suba. Dari ka na may Garcia. Para ko na lang dyan. Anak ko maglangoy-langoy. Kasaw-kasaw. Hindi. Dapat po na pinakagas itong tubig. Dapat sa ibabaw to ha. Kita mo na ibabaw na pinagas. Gika pa na sa kinaibabuan. Hindi na rin, di ko ganahan ka ko na rin lapitan na. Alam mo yun? Di nagduwa? Asa mata, dapit dahil mo pisto. La, sulong. Para sila. Magkumbati ka din miglaba karon. Kaya mong grabe ka sa kagtubig. Naanod! Kaya itong anod! Kaya itong anod! Nakakarang kasagaran ng tubig! Lamig na rin yung paanod-anod! Day! Kasi magpaano-anod tayo rin, mapunta sa Australia! Mapunta sa Australia! Asa man yung lagbas? Ay, dyan ka maanod ka! Coba-coba, Pia. Ama nasa day, dabi balde! Manabok na mi! Uy, kusog dili ay! Maanod dili ka na mi! Uy! Kasi kung dili direct tubig! Sorry! Makaanod dili ay! Kasi ni mga awang tani day, mga awang tanay! Na! Lang dari magpakuan mo mo! Anang kuan ng tubig, ang kuti ah! Ini to mag-ubos! Na! Dari mis ibabaw mang labada! Dari mo pisto dia. Ay, kau menari landung-landung. Enggak, lami lagi dari orang bugnawa. Nah, lebih ngami ya. Dahil kay kapilian, dapat si babaw to ara to ah. Dapat to. Magpanla sa amin. Tabang kong labas, laboy ng Jermaine kay laghan. Dai magkasabi. Sama-sama sa kunwari ka ng bugnawa.
Kusang na ako tubig. Das mayaw sila busy nagpanglabag ako di ko mutabang. Kay ang bata sa skiya. Labi ang sabi na oh. Labi ang sabi na lahat ay sa kabuok. Nakakarap ko nga maraming tubig. Harapan mo! Ang batik ko sa puso! Uy! One! Ay, kumalabot! Alam ko sakti! Hindi ko makasaktan! Hello, babe! Magkada kong glubi! Nakapulak man sila! Hindi na, rangal ko sa katipak! Kasi pupuntas! Lagkit ko glubi! Kaya yan niya sa tangbuke! Nga namin may sa una, magkuha may glubi! Ayaw pa digaan nga na. Batang sa oo. Sinuban sa kunay. Dahil gusto na ba nagbumo? Kay, na, masaya ni. Wala yung mga ikuan sa una, ipangiso. Magkip-kibar may glubi, isa ipod ka, gamang kip-kiban ka ng lugi. Anang gikuwad na. Kaya manang iso, nito. Ang sila, bili sila na itong panglaban sa ang sakwa ko yung tabang kay dagan kay na kong tiya iso, ulo yan kukuanan ni, masay ni muda tapi sarap ang duga bukang ibu ang duga shiny na! Oh. Diba? Diba shiny juga ay? Tapos lubi. Para may ito kasi shiny. Ano yun? Bumatik ko sa puso! Bisig pang labag doon. Talikuray. Nakasana ng barbanon. Ayaw tigmabot din ako kaya. Panlaw na may kaya yung mga may pang panlaw mga na may period ko kaya arang katasarbi